Bish! Ano mo ka, Bish? Oy! Gini ako! Okay, laot sa man ka. Ay, mga Bish! Nakain naman ang bagong napuya sa anahan? Hala, Bish! Naadi ay! Hala, mga Bish! Wala din mo kibaw nga natin bagong silingan! Hala, Bish, mo siguro nang gwapo ako nakita ganiha. Mo siguro pa sa bata. Oh, Bish! Kana siya! Hala, uy! Kanindot! Ay, mga Bish! May pagkatuan na to sa ilaha! Sige, Bish! Ano makita siguro niya ba? Let's go! Excited na excited ako na makakita sa kanyang mukha. Girls! Hi! Ay, kagwapo yun, Bish! Ay, la, kagwapo ni Kuya! Mga Bish, may pagkatunduhan niya. Assist niya ako na. Hindi ko idea! Hala, kanindot ko na na yung cellphone ko ya. Ginagawa mo. Iya pong kuan Bish ay. Ang sa iyo po on Bish. Ay, yung panit ba? Ikaw yun. Ikaw, good Bish. Ano nga sa Bish? Kuya. 150 lang, kuya. Unsa man 50 dahil nga babae masag ko. Babae masag ko. Sister! What's up mga bay? Shoutout dahil ni Janet Bayo, shoutout ni Cindy Gida Villa Gonzalo, shoutout ni Queen Zaire, shoutout ni Suri Gria, shoutout ni Jennifer Ramos, shoutout ni Janine Sagun, shoutout ni Anilin Kapangpangan, shoutout ni Bia Nicole Zamora, shoutout ni Ray Arnaiz, shoutout ni Tio Roy Encargues, shoutout ni Ginny Ramos Luzada, shoutout ni Chris Reponte from Sarangani. Shoutout sa Pahingon Vines. Shoutout sa mong igagaw nga si Rinalyn Rosaot. Shoutout dahil sa tanang nahangyo namo og subscribe sa among YouTube channel. Salamat kanyo guys. Para mawa ang kalaay. Buntod Tabay!